Dihagi ang tanan sa pagpanlingkod. Once again, good morning. Good morning. Atong gisaulog karong adlaw ang Fiesta sa mga Santos, Feast of All Saints. And atong naibaluan nga daghan kaayo nga mga Santos na dili na maihap gani ang uban under the process pa nga mahimong usa ka saint sa Catholic Church. O ang pinaka-common nga kanilang tanan sa tanan ng mga santos, whether babae o lalaki, is at the very moment or until the very last breath, wala gid sila mibuhi silang pagtuo kang Jesus. The desire to be happy is in each of us. Kitang tanan gusto kita malipay. Amen. Walay gusto, walay tao nga dili gusto malipay, nga magsigilag mugot, nga iyang naong murag parehag dagway sa buldog, nga nakakunot. Walay tao nga iyang nang gusto kinabuhi. To find happiness, contentment, peace, and joy. And Jesus knows that desire. Ang Dios nasayod anak nga tinguha nato. Our gospel today speaks on how we find happiness or what it means to be blessed. Ang atong ibanghilyo karon hisgot kung unsaon di ay nato makakaplag ta og kalipay or pagkabulahan. Ang atong gospel is known as the Beatitudes. Beatitudes meaning blessed. Okay? Jesus' view of being blessed is different from others. Ang meaning or ang pagtanaw ni Kristo sa word nga blessed, lahi sa atong pagsabot. His meaning of blessedness is not found in shallow deeds and actions, but in deeper things that only a few could understand. Ang iyang buot pasabot sa pagkabulahan, wala na makita diha sa mga mabaw lang nga mga butang, sa mga taphaw lang nga mga butang. But diha sa mga laog nga butang, nga pipila lang ang makasabot. Jesus spoke the Beatitudes because it was His way of life. He lived up to it and He walked the talk. Gihisgutan ni Kristo, yan ang gitudlo kining Beatitudes atong gospel karon tungod kay mao kini ang iyang pagkinabuhi. Jesus reminds us that if we really want to be happy and be blessed, we should seek the things of the kingdom. Amen ba mo anak? Amen. Kung gusto gid nato nga malipay kita, kung kakaplag tag tinuoray nga kalipay ug pagkabulahan, kinahanglan nga pangitaon nato ang mga langit ng butang. Amen. That's why in Colossians chapter 3 verse 2, it says that to set your mind on the things above and not on the things on earth. Okay? That we should live according to the standards of the kingdom and not to the standards of this world. Kinahanglan nga magkinabuhi ta according sa kung unsay gisulti or standard sa kingarian sa Dios kumpara sa kung unsay gisulti sa kalibutan o sa standard sa kalibutan. Kay kung magpuyugod ta according to the standard sa kalibutan, tinuod, malipay ka, makontento, pero gamay ra, imong kalipay, mawala ra dayon. Wala jud kay kanang tinuoray gid nga kalipay o pagkakontento. That is why tanawan ninyo ang senaryo. Tanawan ng money, kwarta. Bisag dato na kayo, pangita lang gyud og kwarta. Nakadawog ba mo dato nga niundang pag abot niya sa iyang kwarta og 1 million niundang na pangita kwarta? Wala. Tungod kay masig mahurot man gyapon ng 1 million. So una, pangita. Unending searching of money. Ang to nga mabalik na pud og millions yang kwarta. Ang to ma-promote na pud may mong billions, may trillions. Okay? Walay kahumanan nga pagkakontento kay permit makulang.
Only in Jesus can we find true blessedness and happiness. It is only Him who can fill the empty spaces of our lives. Si Kristo lang ang makapuno sa tanan ng mga kakulangon nga nasa atong kinabuhi. Mao nang diha lamang kaniya makakaplag kitag tinuoray nga kalipay. What the world sees as tragic in the eyes of Jesus, it is blessed. Kung unsay gitan-aw sa kalibutan nga dili maayo apan sa mata sa Ginoo, panalangin ka na. We will only appreciate the beauty and importance of the Beatitudes when we start seeing like Jesus. Ato lang masabtan kining atong ibanghilyo karon kung magsugod ta og tan-aw sa pamaagi sa pagtan-aw ni Kristo. Imagine, ningon gud diya, bulahan ang nagsubok kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang makaobsanon kay maila ang tibok yuta. Diba? Sa'yo na ignon kag bulahan ang nagsubok. So magsubok na lang day kadali aron matawag kag bulahan. Tanawon nimo ang kwan ba, ang twist. Okay? Nga Jesus finds, meaning in our sufferings. Jesus finds blessing, amidst the situation that we have. Ningon pag idya bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. That is why ang kanang mga santos nga atong mga nailhan na ilagid sila pag-ayo bisag dugay na bisag wala na nato sila nasapon, bisag dugay na kay sila karaang panahon na, pero hangtod karon influential gyapon sila, doon na gyapon sila legacy nga nabilin tungod kay they were known for following Jesus. When we begin to walk in the footsteps of Jesus, we also begin to understand the meaning of our sufferings. Sa diha magtinuray nga magsunod kita kang Kristo, diya usab nato masabtan kung unsa diay ang buot pasabot nga mahimutang bulahan. That's why today, Feast of All Saints, we are all reminded of all those holy men and women who stood up for their faith in God until their very last breath, that they themselves are the living examples of the Beatitudes. That is why, ang ngayon lang nga awaton nato itong mga tawhana to, itong mga santos, nga despite sa mga paglutos, despite sa mga kalisod, nga giatubang nila, imagine ang uban, gipang torture, ang uban, grabe kay kaagi, but still, wala gid nila gibuhian ang Ginoo, ila pagtuo sa Ginoo. Kita, gamay lang nga ulan, wala na, di na kasimba, gamay lang nga sitwasyon, undang na magsimba. Magani kita karon kay dili na pang putlag liog. Singhagan ra. Murag ilaw worse. Panglansang sa krus, ipanglapay sa kalayo, pangputlag ulo, ano ba? But they were recognized, as saints. That is why ang tinuod nga legacy nga atong mabilin yun, especially sa sunod nga henerasyon, dili ang atong mga abilidad, dili ang atong kwarta, kundi dili ang atong pagkinabuhi. Yeah. Ang atong pagkinabuhi. Kamu nga mga ginikanan sa mga legacy inyong mabilin sa inyong anak, dili man ang inyong mga yuta, sa panagya ng mga ari-arian. It's not that. Inyong pagkinabuhi. Especially kung Kristohanon mo nga pamilya. Makita sa inyong mga anak nga kada Domingo magsimba gid mo or kada adlaw magsimba gid mo, matiman-an nila na. Matiman-an. Pagdako anak nila, sila na pag sila na na pamilya, ila po na mapasa. Mao na tinuod nga legacy. Dili ng kwarta. Bonus na lang na. Okay? Surely they were not perfect people, ang mga saints.
But the reason they became saints that we know of today is because for once in their lifetime, they began to see like Jesus. They began to walk in the footsteps of Jesus. Hindi sila mga perfecto ng mga tao, itong ang mga saints. They're just like us, imperfect people. But once in their lifetime, they were like Jesus. They became like Jesus. They see like Jesus. They walk like Jesus. That is why greater is their reward in heaven. Wala karon. And actually, naana sila karon nag-uban ka nato as we celebrate this Mass. Naa sila, they are always interceding for us. Kanunay na silang nag-aampo ka nato. Together with our loved ones nga nuna na po. That is why, if we want to be really blessed, not just materially, but in every aspect sa atong kinabuhi, we should always seek the things of God. Pangitawag nato ang mga butang sa Ginoo. Coming to church is one of that. The rest, it's our job. Pray, quiet time, gusto pa na diya mga espirituhan ng mga butang. Okay, mora natin ikabilin. Kay di man sa siguro tayo musugot nga mga wala tas kalibutan unya when nakadumdum nato, di ba? Or kung nadumduman mong galing ka, nadumduman ta sa atong kanang dili maayo nga batasan ba? Ah, kato si Bujik. Oo, katong pan. Katong way buot ka bata, anak. Kana ron yung way buot, si way buot. Mas may man na madumduman, si Bujik katong matinag-anon nga nangalagad sa Ginoo sa CCR. Wow. Hala, hindi pa may naon. Alam pa na kulo. That's why man ato strive to leave a legacy, a godly legacy para sa next generation nga ilang maawat. In Hebrews 13:7 it says, "Remember your leaders who spoke the word to you. Imitate their faith and the outcome of their life." Amen. Okay? Imitate their faith. Kinahanglan nga ang atong pagtuo mo, it's the greatest legacy. Our faith in the Lord is our greatest legacy. Mo gid na. Kanang we will be remembered tungod sa atong paghigugma, pagpangalagad, sa atong pagtuo sa Ginoo. Dili tungod kay nahinumduman ta nga dili mo tunga og Bible study, dili mo tunga og simba, mo tunga ra pag naikaon. Tinuod na. Matingala na lang kita ko ni sa regalyon. Uy, parang kitaan niya. Pagka December na ako siya makita. Kaya madumduman ba? Pero, anak gina. It's our faith. That is why I encourage all of you na never stop seeking God. Amen. Ayaw undang pagpangita sa Ginoo. In Jeremiah 29:13 it says, "If you seek me with all your heart, you will find me." Don't stop seeking God. Amen, Bawana. Amen. That is our gospel for today. Kaliyog manindog.